Hello mga bro, mayong buntag na sa bro. Akong apo ba hilig kay gitara bro. Kabalo naman siya mag-gitara niya. Nasa gitara diri nga nain. Gamay man eh. Mamili naman siya dako kuno kay hindi siya ganag gamay. Nya, di siya jud gamay ginigtingog kaning gamay. Murag hinay tingog mo to nga. Nagpapalit siya na ako og kanang gitara. Ako lang gipalitan bro, dala bro, mo ni bro. Kuha siya 2,000 bro, akong palit bro, pero nasa pick up bro. Electric siya, pwede siya acoustic guitar ba na yung volume mo. Lindot bro, sino kayo? Ako lang suportaran kay musikero ba ang tatay niya. Siyempre ang apo, kung sunada man mo gitar, di ako na lang suportaran bro. Para sa naasay mo sunod ba na to ba? Okay, mapahuway naman ta, siguang na ta. Pwede na ta mapahuway o pamanda. Pero makaya pa man. Nindot kita na to, gwapo kagtunog. Ako, basta kita mo pili, musikero niya, kita mo pili. Nindot na kay og way hana, way kalimutan. Mupalit lang, taka nagpalit. Ha? Kasi gahi atap yan niya, sintonado. Kita mo pili musikero. Perfect yun na. Nindot yun na atong mapili. Kaya kapalo man tagon sa nindot o sa instrumento. Di ba bro? Sige bro. Salamat kay bro sa pagtanaw bro. Di pa kaya kong apo bro. Bye bye.